nanguyab si Boy Bulkit sa mo tapos wala mo gisugot. Anong nawala siya sa channel ni Boy Bulkit? Anong nawala man ka sa artistang hilaw? Breathe and Talks. So, mayang adlaw mga katoks, no? So, karon i-welcome ta mo sa akong channel, Reden Talks. Na ako'y bisita from Cagayan o imported ni siya. Tara, atong istoryahon. Yes, sir. Welcome sa among channel, ma'am. Salamat sa pag-invite. Salamat sa pag-appeal sa akong channel. Okay, wala dagan sa payan. So, mga katoks, ang iyang tinuod si Ma'am Army Jane Aka Cordapia. og kaila ba mo nga siya ang artistang hilaw sa una kung gasubaybay mo siya, million views ni siya. Pero Yes. karon atong himamaton kay daghan kayong followers and subscribers ng utana ug nganong nawala siya sa channel ni Boy Bulkit. So karon murag isyu ni siya gamay atong klarohon, di ba? So karon ma'am, kay manaa naman kita nag istorya. Nganong naabot man ka diri sa Alabel? Nabot ko diri sa Alabel kay gipangita na ko si Manny Pacquiao. Di nangita ko ni kuan na gusto na ko ma-chit-chat si Chito Samuntina na nakitaan man gud nako siya sa kuan ba Siargao ba niya. Ko ma-chit-chat unta na ko na si Chito Samuntina oy. Shout out sir Chito Samuntina. Pero kay wala pa man karon si Chito sa Muntina. Karon ako si chat lang sa ta. Siya na lang sa magpa Chito. Oh, agwantahan lang sa ako. Problema sir og na ba kay Dimple. Naabot niya. Maragay. Idol gigyan ako si Chito Samuntina. Puro ko karon kay wala pa man ako lang sa agwantahan lang sa ako. Agwantahon lang sa nako ang iya ang hulagway. Hulagway bisag. Akong agwantahon. Reject ra kayo, di ba? Charot. Ayan sir, padayon sir. Sa diha pa ma'am, naman tayo mga issue, di ba? Daghang nang utanang nganong nawala man ka sa artistang hilaw? Sa tinuod lang gid guys, nawala ko kadyut sa kuan guys sa artistang hilaw guys kay namatay magukudyut. Gipatay kang Boy Bulkit. Akong kalag niya Unsa man nakalami? akong kalag ato gadyut og purgatorio. Mao day nawala kay. Dili bitaw guys, sa tinuod lang artista ra gyud ko sa artistang hilaw ang tinuod gyud nga ang producer and director of Artistang Hilaw, the founder, the director, the producer Tanan, of tanan. Artistang Hilaw is Boy Bulkit. So siya na siyang gawid. So sa tinuod lang ang magbuot gyud sa yung mga talent, yung artista kung na siya ipagawas nga mga episode, mga film. So of course ang producer, di ba? So, ang pangutana ni nganong nawala kag galit, wala man lang kagipatay sa eksena sa yang mga artista. Nawala ra daw kag galit nga murag nay something ba na yun ay mugawas nga mga issue nga kanang nagkabikil ana tinuod ba na Kuan ka nang nanguyab ba ka ha or ano ba unsa man jud tinuod or man siya nguyab. Kuan ka nang siguro nahuman na siguro akong papel dito ana na siguro. ana lang wala yung mga nag-aaway wala lang. Kuan siguro nahuman na siguro akong papel dito basta nahuman na akong rule. Humana na yung Ano role. na siguro. As Cordapia kay si Cordapia man gud is kontrabida ra man gud siya kontrabida. Basta nahuman na akong rule siguro. So ang ato lang iklaro nga wala sila nagbikil, wala ba? Murag na amo gitu. I-share na dayon kay. Dili. Dili. Kuan lang siya kanang. Siguro nahuman na siguro. Nahuman na gyud mo kontrata. Basta nahuman na gid siguro mo nang gipatay na ko dito kay. Gipatay na ka dito. Basta nahuman na gid siguro ang pagkako. Basta siguro nahuman na ang kontrabida rule ba nga ang ako mong karakter dito is Cordapia is kontrabida man guna siya kana salbahis bitaw. So, muna nahuman na siguro. Basig wala na siya ipagawas nga mga kana inana nga mga kanang kuan Mga imong talent. nahuman na nga akong karakter nga mo fit sa ako basig wala na ipagawas nga episode mo nang wala na pugo. Siguro inana lang siguro. Kaya ko chismoso man jud ko madam no. Mo ba? Ang ako ra may lagi sa imong pansin. lagi. Na chismosong tikasan ba? Tikasan ba yun? Maga mo kog ipangutana jud ako ni. Sige go. Kay nako nasagap ba nga mga followers kita Ako ka nasagap mga eh. vloggers ako lang klaro at least sa imuha nga. Okay, sige. Ang tinuod ba ng chismis nga nanguyab si Boy Bulkit sa imuha tapos wala nimo gisugot. Kung dili nimo tumagon okay ra pero may nang maklaro marites kita. At least ato masabay na akong marites Sa makabalo may ko. sulti sa imo ana. Kabasa lang ko sa mga comment section, di ba? Ana ba? Nanguyab. Basig nanguyab niya. Wala man. Tong wala siya. Basig piling ra pud mo nga naibog sa imo, pilingon pud siguro madam. Wala man. Wala dai. So karon kay
di ba? Sikat man ka. Tapos siyempre ang followers dito mangita. So karon, na magay sarili channel, di ba? Ay, nanay ako, guys. I-promote Nanay na ako. akong channel. Ay, promote na to akong murag yapon to Cordapia gipadayon nako. Gipadayon nako akong karakter as Cordapia. Nakoy official Facebook fan page Cordapia the Explorer. So, kanisad siya na ilara sa nako ni siya diri sa Sarangani. Actually, napunit ra ko niya guys, napunit. Actually, ni ane ko sa Sarangani tungod kay nakoy amiga nga si Lens Inikind. Please also subscribe to my friend Lens Inikind. Ang yaang content ana is tutorial na siya. Tutorial tanan nga mga tutorial about the kanang platforms, social media platforms, mga problema ninyo unsa ang pagsugod unsa mga techniques and strategies. Pwede ka dito mo tanaw sa iya mga tutorial. Gwapo kay na siya yaang channel guys, kay daghan tag matunan, especially for those kanang mga beginners nga mga vloggers kanang sugod pa lang ta. So naaday na siya kanang mga techniques and strategies. So usa siya nagtabang sa kuha nga kanang maayo ang ako ang makuha na ako akong sweldo. Wow! Nana ko'y first! Blow out mo dyan! Blow out na yan! Nana ko'y Verify first! na akong Gcash! Yes! Nana ko'y first kanang Sweet sahod. actually Ay, congrats, nana ko'y first sahod or sa revenue. Nana ko'y first earnings revenue from YouTube. Salamat YouTube. Pwede mabalaan ma'am kung pila? Nana ko'y total earnings of $441. Yes! So, nana ko'y pila man ka ng $441? Mga 25,000 na. Oh! Total na mo na. So, nana ko'y 25,000. tapos usa siya ang nagtabang sa ako tungod kay kanila giwatay hanaw kanang New Earth pa kay tawa New Earth ta sa mga pasikot-sikot Nagtuon pa lang, so nagtuon. niyan di kog Sarangani gianihan gid nako from Manolo Fortits to Sarangani Alabel niyan ko dili tungod ni Ma'am Lenny Recare na siya. So si Ma'am Lenny Recare nagdila mi anan niya tungod kay she is siya Ma'am Lenny and her husband Sir Arnel Langay-Langay mao gina siya akong kuan na siya avid fan kay nako na si Sir Arnel sa kanang kuan namo kanang sa artistang hilaw pa ko sa una kun dapat karakter yapon siya nga kanang avid fan kay kunya nga malingaw siya sa akong babang murag machine gun murag malingaw kay siya magkuan gid siya kanang magkuan siya mga kun dapat manmuot gid kunin mo kay imong inistoryan kuno ako nga murag kanang bula lang baba murag yung gibutangan ang murag ko nagbaba sa kanang washing machine ba gibutang aril dayon anak pagid siya nga pag-abot pag ginako diri anak pagid siya nga kanang kabalo ka kanang malingaw ko si umba kay kanang imo ang mga terms ba nga murag mga laglong kay Bisaya tapos mga laglong kami sa tapos in pagid siya nga kabalo ka nami silingan sa una nga ang iyang iring ginganlan gid Cordapia ang iyang iro ginganlan Boy Bulkit ana siya gipag tapos usa iyang asawa nga dako pasalamat tungod kay iyang asawa kanang paabot ako diri gitroubleshoot din nila ang akong kuan gitroubleshoot nila reden gitroubleshoot nila ang akong pin nga makuan after ato pag troubleshoot niya adto sa computer gitroubleshoot niya may siya kanang talented siya kanang bright siya kanang intelligent okay na yung kuan YouTube after pag kuan ato sir kanang pag troubleshoot adto pag abot na i-troubleshoot niya ang akong YouTube channel yang gi-settings i-troubleshoot niya after 2 hours lang nag-message ang AdSense sa ako nga nagbayad na daw sila. Grabe power ka gahi tayo legit kayo legit so, lang mo kang Lens Inikind Lens Inikind makatabang siya sa inyo makatabang gid siya dako sa inyo siya gyud mo'y nakatabang sa ako walay vloggers walay IT walay kanang mga banggitan nga mga vloggers or IT even IT walay nakatabang sa Cagayan de Oro City si Lens Inikind lang so i-visit ninyo ang iyaang kung gasugod pa mo i-visit ninyo Lens Anything tutorial ginaiya diha so mo na siya so pasalamat po ko ni sir nga wala na ako makita si Sir Chito dire pero ay Chito mamaurag dagway di ba di ba niyon ba ko nimo nga mamaurag mo dagway idol gyud gina ko no Sir Chito hi sir shout out to you ay wala pa man kasi ako lang sa ganun ko sa imo sir sa imong programa sa sir anang I hope nga kanang one day someday kanang ma-interview minimo ni duha nami si Sir Den sir gisoon-soon man taga sir sorry kayo sir ma-interview mo nimo kani gyapon nga angle sir di ba Alta Vista so kani gyapon nga angle sir ayan sir unsa pa pangutanan nimo sir kuan kanang na kayo uyab karon dam
Ako kay uyab. Mo gani usa sa dasagyan ni anak ko diri nga. Sus, ana lang sarangani no kay basin dig mahalin ko dito ba. Nga, 5 days naman ka dre, nahali na ka. Awag yun ay. Wala, Awag yun ay. Mag-firing na lang lagi ko. Firing squad na lang lagi ko dito sa Tanawa to yung video dito sa Capitol. sa Capitolio din. Kuan ka na. Wag yun ay. Wamot ay. Unsa di akong dagway ay. Kung ang buutan ng mga tao dre sa label lang. Oh, kuan siya ka ng kuan ng mga tao diri sweet. Anan kuan siya ka ng kada hospitable. Hospitable ang mga tao diri and smiling. Mura buang-buang. Oh, smiling face. Kay ang unsa trademark diri? Ismail Alabel. Smile Alabel. Taga-Alabel ka, Smile Alabel. Uy guys, taga diri si Manny Pacquiao. Oo. Naong na ko bro si Pacquiao. Taga diri si Manny nakadto ko sa iyang unsa to iyang mansion. Diya sa Lagaw. Oh, kay Smile Alabel kanang nakadto ko dito sa iyaang mansion. And then sa pagid sir. Itanaw na mi ninyo gyapon kato nakikulag ta ni taga wala ko magdawom guys kanang wala ko magdawom guys nga taga diri man na si Boy Tikal. Ay, salamat na kay Boy Tikal sa pag-collab sa akong gwapa nga. Uy, abangin ninyo guys, please share and please share the video na ame kanang kuan kanang collaboration. Collaboration with Boy Tikal. Taga diri man na siya sa Alabel ba? Alabel, hargani. Maulang siguro to? Mana na ta? Ikaw, wala na? Wala na siguro. Ikaw. Tama na to kay na start struck kay ko sa imong na. Sir, pero sir, dami pangutanan nimo sir. Minyo ka sir. Minyo ko pero naibog ko nimo chara. Sir kuno lang sir kanang pagkuha lang sir kanang Kuha na lang ibuon na taga kabit dam. Kabit. Sir, awat-awata sir Chito sir. Oh, sitaw. Awat-awata sir Chito. Pohon Maparingar. Ano yung dimple ba? Ganun ko Ano sir po? Chito. Kuan mo ko siya kanang humorous kay nga tao ba? So daghang salamat kay Daghang Madam salamat Pulapia. Ayaw ninyo kalimti ang iyang channel Redentox. Madam Pulapia, salamat. Then until on our next meeting sir, mubalik ko diri. Oh, Mubalik tangi ko among part 2 mobalik ni siya dre. I will Mga tumig buhol. Yeah, I shall return to Alabel kay mga tumito. Doy dagang kay vloggers diri guys. Matutakan sa to Ramjo. Sa kay Ramjo. Sir Ramjo, ano mo Si siya Ramjo, diyan. shout out. Shout out Sir Ramjo in Bohol. Sarangani Vines, Youth Sarangani Vlog, Vines. Sir, Gandel ano kang Vlog. bisitaw niya sir with lens anything. Sige. Bye-bye. That's it to this video. Bye-bye. Thank you, Mga Sarangani. katong, bye-bye.